sa kaawit. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Vina, sa di pa nakusugtan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dance with My Father. I was loved. If I could get another chance, another one, another dance with you, I'd play a song that would never, never end. How I love, love, love to dance with my father again. When I and my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. He'd make me laugh just to comfort me, yeah, yeah, and finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left a dollar under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with him, I'd play a song that would never, ever end. 'Cause I love, love, love dance with my father again. Sometimes I listen outside her door. I hear my mother cry for him. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. No. I know I'm praying for much too much, but could you stand back the only man she loved? And I know you don't do it usually, but the love she's lying dance with my father again. Every night I fall asleep, this is all I ever dream. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Vena. Isda, isda. Isda, Oh, arimiga, barato rang kilo dire, labas pa gyud. Ma, pa, Oh, Vina. Oh. Naulagi ka. nakoy kipalit pa. Daghan pa ng isda nga inyong gitinda pa? Gamay na lang, nak.
Unsa man nakaluto na ka dito, Vina? O man na, ma. Andam na tong pagkaon dito sa bahay. Maayo hinuon. Kay ni kahurot ining isda nga among gibaligya, mamaulit dayon mi si papa nimo. Kay gutom na. Wait. Ayaw na pa, pa. Ilok na kayo pa. Ayaw na pa. Sige, sige, sige. Dapat ko'y pangutanan mo, ha? Sige, sige. Kung di ka magkatubag, gitikon sa tika, ha? Pero makatubag ko, laptikan sa dako imong kamot, ha? Oh, sige, sige. Sige, go. Muna akong pangutanan. Naay 5 ka langgam nga libatog sa sanga. Gitirador na ko ang usa. Pilay na hibilin. Hala ka sayon, upat. Dili. Oh? Pilan rin nahabilin. Why na hibilin? Nga naman. Gitirador na kong usa, wa man maigo. Aw nang lupad ang tanan. Ay, kapoy niyo. Wakay klaro ba, oy? Dili ko. Oh, nagitikot na ka, ha? Ano na mga gilak na kayo pa? Ayaw ba? Sige. Nindutan nimo day uy. Vibes ra kay mo ni papa nimo. Ingon ana magina si Papa. Uy, si Aw kaayo. Swerte kaayo ka nga nakaamahan kag buotan day. Ma, asa na si Papa? Tuwa dito si Ilawom sa mangga ay. Nag-usap pa siya dito? Nagpahangin man tingali. Pa, nag-usap ka din ilang sa mangga, uy. Nalang ko'y giuna-una, anak. Ang sa may mong giuna-una, pa? Nagunaw-una lang ko nga daghan pa kaayo mo nga akong paeskwelahon. Kung mamatay ko, di na mo makapadayon og eskwela. Pa? Kalain sa na imong gisulti pa, uy. Magisgot pa ni noon kag kamatayon. Kitang tanan mamatay mangyod. Wata may bao kung kanus at akuhaon sa labawang makagagaw. Na, ay napagisgot ana pa, uy. Di ko ganahan nga maminaw ng patay-patay. Bina, manglakaw na miss mama ni mo, ha? Ah, sige pa. Ikaw na lay bahalas mga lihok kon din hisbay, ha? Pagluto na lang og para pamahaw, aron makakaw ng imong mga igsoon. O, pa. Ay, salamat. Kaya nakahuman na kita akong kukluto. Ate! Ate Binar! Naunsa si Mark? Oo nga naman. Si mamag si papa! Nadasmagan sa motor! Ha? Si mama tigit na sa ospital pero si papa patay yun! Kinuo ko! Pangano na yung tabo, maninibo pa! Mag-unsa na man lang tingawa na bangka! Pa! Pa! Salamat kay pwede na day kung makapauli. Maunay kingon sa doktor mga may mo na kamo pa uli. Si papa nimo, okay ra ba iyang kahimtang? Oh, kuan ma. Hain man siya karon. Tuwa sa tumbahay si Papa ma. Maayo hinuon. Kay una day siyang nakagawas na ako. Ma. Wala na si Papa.
Unsay? Unsay wa na si Papa nimo? Patay na si Papa, ma. O karong adlaw ang iyang lubong. Unsa? Nganong nahitabo maninimo dong? Magunsa naman lang ko ini nga wa naman ka. Maigo na. At duwa-duwa na si Papa. Dong! Dong! Nag-ilis lagi ka, ma. Asa man ka paingon? Mulakaw ko. Asa man ka, ma? Naami lakaw sa akong amiga. Maglingaw-lingaw ko. Maglingaw-lingaw ka nga bago pa mang namatay si Papa. O kung sa may gusto nimo, ha? Nga magmukmuk lang ko dinis ato? Magsige gunahon na sa inyong amahan nga patay na? Ma, Dili ko gustong ma-stress, maong lingaw na ako akong kaugalingon. gabiin na pero... O bakit mauli si Mama? Able! Ay, hela, salamat. Kay di anas, Mama. Templahe ka nagugog kape, be, kay ganahan ko mo inom mo ginit. Hubog ka, Ma. Nakainom lang gamay. Manaunsa man in taong ka, uy. Nausap naman ka. Dili man ang takaingon ini ka ni Adto. Hoy, pasagde ko ha. Gusto ra kong malingaw, Vina. Mark, diin man ka. Ganihara kay kung nangita ni mo. Ito ko na, ate. Laag mi sa kong amigo. Unya, tino? Akong nakitaan sa mama. May puyo nga lalaki. Nya, nag-agbay niya. Unsa? O, tinood. May kuyog kong lalaki. O kinsa man tong lakihang imong kuyog, Ma? Nag-agbay man kuno nimo. Akong uyab. Sa uyab ko. Ma, nang uyab ka? O nga no? Ha? Nga naman, dili ba di pwede nga mag-uyab-uyab ko? Mangano imo maning gibuhat, Ma. Kung nag-uyab-uyab man ka. Vina, kinahanglan kong maglingaw-lingaw samtang buhi pa ko. Huwag may katungod kong malipay kay wa na ang inyong amahan. Maong pasagdi ko sa kong buhaton, Vina. Ma, Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high. sukad namatay si Papa. Di na gina mo mapugan pa si Mama. Magsige na siyang inom, nga naguyab-uyab. Kung buhi pa lang untang among amahan, dili tingali maingon ini si Mama. O kanunay kung nagampo sa Ginoo nga unta, mausab na si Mama. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga hikalang kaagi ni Vena nga taga Cagayan de Oro City uban sa awit nga iya gipangayo. Awit nga nagulahan, Dance with My Father. If I could get another chance, another one, another dance with you, I'd play a song that would never. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo galing ugabos sa direksyon ni Priscilla Recadas.
Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. To my sheet,